Di pala man siya makagawas og hospital. Adto pa siya kuno mga usa ka semana. Kay arong mamonitor ang gazang calcium. Hi guys, madang odto. Nagbaklay mis kim-kim padong mis merkado kay magpagupit ko. Taas na kado ang buhok at sige pangahugmo. Kaban si Kim-Kim siya. Kaya magpagupit ko rupot siya. Tay bako. Bako. Si sila may ang ipapazong kay namo ko'y sarok. Sa isang buhok, kontan ko ni sa gamay kay murag kong iring. Na. Oh, dai upawa na ka dai. Adiluag ha. Siya, gwapa na kuno siya. Anda. Ah, sisang palitan og ice cream kay luoy. Hama diha. Dai cheese. Duha ka chocolate og melon. Totag jis mo kana. Ang kani mo ha? Chocolate ko ng chocolate melon ra. Nalipay ka. Tali. Lipay nagbata na kada ice cream bago pang gupit. Cha, grabe sana ul. Sama pas. Di ka kadot? Wala sa? Wala sa, wala sa? Biskuit nih, biskuit. Biskuit. Hindo na ba ni? Indo na. Ko ang hugasan dyan na ninggi. Kasi ko alam po ba? Ininit. Ah, lagay-lagay. Nalipay ito. Lagay-lagay. Maot si Zaki. Ang nga taga-agbag kagton. Mag-iro. Ton, ang nga taga-agbag kag. Tingka. Palundog ko na yung mag-iro. Nadi mo si karon na mabusog. Mano yung bago ni lingaw? Touch mo ko lang. Ngisi naman na. Ay, gino ko. Ninggara na mo para. Ninggara ba? Ninggara ba? Oh. Ngisi-ngisi man. Okay, pa skinny na to dito. Ha? Huh? Basta ko dito daan sa pila o asa Ngisi-ngisi man. Ato pa lang diri kay muhabog pa na siya. Ngisi-ngisi man na. Naglaway-laway na bagay din. Ah, laway. Ngisi-ngisi man na. Pud niya. Ha? Tatanda to na mga cellphone. Ngisi-ngisi man na. Diyan ako sa bahay ka nagpagupit. Ako radari kay si Queenie ug si Along Gabriel ug si Dalton ug si Kim-Kim. Nagsuro-suro sila taas plaza sa munisipyo. Wa lang mo kumuuban kay Kapoy. Nabakleram ko diha sa kaduha mo kong balik. Kay una nang adto si Ilya ang ipagupitan. Pag maggupit ni Ilya ang gihatod dahil sa bahay. Kaning ang buhok. Wa di si Zagi Pariban guys. Wa din ni kasuwag riban sagad-sagad pa sa una. Basta kay ganahan ko ang gupit. Nagwapa ko Marizu. Bitaw, kita mo tong tanan gwapa binuhat sa Ginoo. Ako di ko maangkan nga maot ko. Gwapa jud ko. Bahala na mo dihang mo ingon mo pilingon ko basta kay gwapa ko. Gwapa ta nga binuhat sa Ginoo. Agahang tang schedule karong buwan na at tukos dentist. Kaya magpa-cleaning ko sa ngipon nagika pagpa-schedule pa nas dentist. Di man sila mo cleaning og wa ko'y certification gikan sa ang cardiologist nga doktor. Kay ako lagi daghan ko maintenance na ako'y warfarin sa parang bandiha. Kanang warfarin mao na si Zay blood thinner. Inan ako na sa doktor dito sa Philippine Heart Center nga mag-inam ko no kag warfarin kanang blood thinner. Masamad ko no delikado. Basin og mag-bleeding. Maunang di magpasalig ag dentist. Pero wa mo ko magnahana og ngana. Ngam samad. Agarang ginahana. Mahilo ag hangipon. Makapaklining siguro ko pohon ini pagka September kay mao to mo kostag bilaran. Kay kaning ahang doktor cardiologist si Dr. Rolona na si Jas Ramiro na assign. Ini pa man ko ka September ni sa pabalikan follow up check up. Ana pa ko makapangadyo og clearance para ang ipakita sa dentist nga ingana. Salaman ning bagneran og kanang kuas biyabas nga. Aron mawa ni mga buling-buling, mga tartar. So magtutbas lagi di din makuha tarang tartar. Na adyo din masalin mga ginagmay.
Maura dyan ang bisyo. Pa-cleaning, dyan kaning buhok, magpa-treatment, karatuig ra po di nga na. Dyan cleaning sa ngipon, importante madjud na, mo nang every 6 months. Dyan karon ning lapas ta. Pero sige nalaman kay, wa bita po yung mukis. Okay ra na, okay ra na, wa pa makliningan. Giganahan ko sa buhok kay ni shiny. Pero ugma, kagkag na pod ni. Bitaw ang buhok guys, ingani na dyan siya. Karang nai shiny na ni since birth to apa din ni kasaway og kuan lagi riban kay mahadlak jud ko magpariban basid og sudog ba mura na jud ko buhok og karang nay manikin mo anong hadlak ko pariban tama na ko treatment unsa karang nay pagupit nga na jang kilay apong gipaapilan gamay ug karang nay kiskis 20 ra man siya bayad ang gipakaskis ang kay daghan lagi dari sa limuang katag-katag dari ni kasal namong limil pohon mo taas pa di. Daghan dai pining message na about ni Prome lagi kay gang vlog hapon nga katong si Prome gidas emergency. Daghan nag-uus sa isang kahimtang. Kamusta na kuno? Dari nang message na he. Adto mo kabalaka kay okay na ag kahimtang ni Prome. Pero di pa man siya makagawas og hospital. Adto pa siya kuno mga usa ka semana. Kay arong mamonitor ag isang calcium. Mao man ito nang gahi gizang laos gapon itang baba na hiwi unsa isang kamot grabing gahi adto murag seizure kay ubos ta de kadto gizang calcium kaloy sa Ginoo salamat kay gilawas si Prome okay na kadto gizang kahimtang karon bago pa may nag video call kay gimingaw si Jang Dalton mahadlak kuno si og kanang nay si Dalton di na kuno budoon ni ja iniguli pero ang ina jo kadto kay ikaw may inahan karang bata gikan man sa imong bilahan diha man ning gawas mudo man jud nimo nang mag-video call gajud kada adlaw mag-send gajud kog picture nga na ni Dalton kay ardis sa aming ngawon kay di lagi lalim ning inahan na da malado sa anak sa mga nangamusta ni Prome aso na magkago guys kay adto na siya sa Ginoo okay na gizang kahimtang kay istorya man mi ni Undoy ganiha kaning uli man si Zadari kay nang laba lagi pag abot niya lagi kag Cebu daghan sila yung mga labhonon unsa dapat pa yung mga labhonon si Dalton dari ginagmay mao to ijang gilabhan ganiha luoy pod si Undoy kay daghay labhonon pero inga na mga dyan ng minje na inangalan mga dyan ka mga laba kay arong ang imong asawa di mabughat ako manggali bisag kami slimwil wa pa mingi kasal sila mo na magali maglabas ang sinina basta na si mauli di ko ni za palabhen kanang wan ang si bay sa makakita si nga daghang ko labhen na nagtapok na isa nang alabhan hapit na pag sila mo puhon mo uli usa na lamang kabuwan magkita na pod mi magpakilig-kilig na pod gabi iray guys kami ras mamaali na rin na tuog ug si Dalton kamerang tulo sa mga to paghamag pa ni hapon ako nagpatawag ni Dalton anggi sa daw ako panggi katang-katang bisag unsa nakatawag ra pod siya ug imong kantahan si Dalton sa imong undangon basta wa pa siya makatuog ang tiil magsigad-sikad kay gusto dud siya nga magpakanta mao to hala pangikantahan bisag unsa mga Bisaya mga kantang kinaraan mao to pagkatuog ni sa anang hinahinay butang sa kama pagkahinanak na naglingkod ko sa Kuranan kaya nag-edit ko sa ang vlog lagi gahapon sa ning hilak man kaya nga dyan ugatas pag pang mamaalit ka ning pilangag may kusog karabid yung kulbaan na kay abi kong di na mo hilom pag doon na ako ning kagas ning hilom na siya si Dalton but ana dyan ka adyo kaya pag tanaw dyan naong na yung mamaalit yung pilangag man kaya di ba sa padingan nga si mamaalit si gagari-dari parang sarap sa pod mauto nga ning hilak sa pagdaan na ang gikere-kere nihilom na muhilak kasi sa kanang nay mga jo ugatas ganiha ni ari agizang tita Iban kay kuan lagi pasusuon si Iban ba nga kuan ni Undoy manghud bago mo tong nanganak gipasuso lagi sa Dalton ganiha sa ini pasuso kay mo taamas daw ni Iban sa muhilak muila nas Dalton pasalamat ka dugos Ginoo nga nag-ari-ari ko dari kay di mo ila na ho. Yanad na ho. Hala!
Diyan Dalton da? Diyan naglakawan. Diyan naglakawan Dalton. Dagang buhok na to na. Gamay na lamang kayo mabira. Nubuk na lamang ang buhok. Ka. Ha? Na. Bukliin ka. Hala! Wala nila agan. Gwapo na kang sarok li. Abaw na rin mo ilan ng bataan eh. Di na kasi mo ilan na ho. Saan ko kami sa doon? Yung mga kagahi. Giningan ako sa ang nanay. Gang nanay, di pa makauli. Si Prorami guys, di pa dito siya makauli. Mupadya pa siya sa ospital. Nasa kasi mga anak ko no. Si Dalton, huwag kalibutan sa nahitabo siya ng inahan. Basta naman kayo makasuso. Okay, nakaado. Atang butang ang kuhan bipisan bit. Atang butang ang pisan ka na ibungong singot. Bayot, bayot, bayot. Uy, may ilong ba na sa ilong? Uy, mapayat ko na ko. Uy. Ha? Aso-aso? Oh, ni mga lamok. Kani mga lamok ko ay batasan, sunugun. Luis Dalton, papaakan. Mas bibig mo. Sinanan. Bawa mo kuan. Murag buhong. Karang ay, antuhoy. Apa nasi mo daw? Na, tari. Sige, papa. Ah, kapod. Lihat semua. Nakim-kim na. Bago pa na siya gupit. Pero wala man gipahat uwil kay bata pa man. Pwede. Di mandakeun. Hindi na kun. Tidak keun. Ang buhok na ilya liwat sa ua. Nga nipisun. Street. Yung graka ni mo ilya, ajo ipaniban ha. Sampai lang pilay. Kagay mong ipaniban, masunog. Ang anak mo. Para pa. Yan na. Na. Mas na, ito sa buhok. Na. Mga dapat pa gupita pareha mo kung gupit ni itong laki. Abi ang kuglaki ang gahon ng anak. Diyaan ko gahon ko ng anak. Diyan nagupit ito kay laki man. Di siya mutuo. Hindi lagi eh, kanang anak na sa maguwang laki. Lang pas pamati nga na ang buhok baka rang marag gaan naghango. Keras lagi ang taas sa magado sa sige panghugbo. Okay na ni. Mutaas pa ni October po han kasana mong yumuon. Tawa na katong dito ko sa Manila nagpagupit ko garang mabua. Ibabaw res liog. Wa ko nang gawas og bayo sa kabuan. Nagmahay ko. Ilam kong gitamay. Alayan mo kuno kaadto tanawon, di mo kuno kumaangay. Magpagwapa gud panagsa, di mo pwedeng nga gastos. Wala mong pilibo, 200 ra bang kapin. Nagapon ako magpagwapag na ng sobra. Alang buho kay 1 year naman dahil po way gupit-gupit. Kay last na ang pagupit. Dito po sa Manila katong nagpa check up ko sa Philippine Heart Center. Dito sa na Mandaluyong, dito ko nagpagupit. Dara pa treatment po. Nani ang buhok, tinuwi gid din isa magupitan. Lugang po mo taas. Sunod tuig na po di magupitan. Bintaha dahil pag po naman putdag yung buhok kay mara kang mga bata tanawon. Pero kanang paribanto dito ko na masuway. Ha? Bahala nagang buko gingani ra. Di jud ko musuhay pariban. Kay mahadlok ko. Anza sa una katong dito po ko sa Manila. Pero may gadyo kong pakulor sa buhok. Mura kong kamerkana. Anza karon, nagtanaw mas ibang mga buhok nga nagpakulor. Lain na akong tanaw. Maunang di na jud ko mapakulor. Nga naragad sa datura na siya nga item. Siguro magpakukulor ko karang naay agang buhok puro na uban. Nga na. Pero blackening raman siguro ng kulura. Di man na ingag kulor nga murag pohon. Sa mga nangamusta ni Florame, azo makagawa kay okay na gitang kahimtang. Di pa naman siya makauli dari kay i-monitor pa gitang calcium kanunay. Delikado man og kanang may calcium lagi mo us og kalit. Mao tong des na agi nga mo siya pa emergency kay gitang calcium lagi ni us. Kana sa ko santul.
tanas dalto na ngisi na. Ngisi. Magkalan sa kugas lang ton. Asli mo nung ka. Hindi pa na pwede. Laiya. Kung sa kan. Keras lima ha. Ano mo ba rin yung pisa? Hmm? Hmm? Uy, ton. Pararamtag na akong lagi ton. Wala. Uy, nagkaambi naman ni. Sila day. Hmm. Oh, telepon. Kaya pala lamok. Ako. Hmm. Paa. Hmm. Yan ko. Datong kamay kag na magkaon.